Good morning, guys. Morning ahong namatan, guys. 6 a.m. in the morning. Maligo naman ang tako at puspulan, guys. Gibati ko katugnaw, guys. Kaya morag tibok gabi iga uwan. Alam mo, arabag dagat. Tugnaw man ka dyan. Nagkurug-kurug bagang tuhod. Buing na. Bati na po kakandingan. Ang mga kandingan. Kanawa. Isa dukon mata. Nga lasing pa siguro to. Lagi nagtaksa ko magmuni-muni. Guys, kaliguan ka ko guys. Kay na problema kung maligo ko mapuwa ko kan. Swimming pool. Apuwa ba? Mulili tas dagat guys. Problema ko maligo ko ba kay o pa magud na human naghang menstruation. Njag. Alam may baliguan. Oh guys, ano view guys dari. Kining taob naman. Tuwa na ngaligo si Mayor siguro na, murag si Mayor. Tuwa na nawag na. Oh! Lagi! Alam na ko no. Ang problema dani guys, okay ra ba ka? Maligo bisag na apay menstruation. Okay ra mo siguro. Agang gikagawan guys, kung ato ko swimming pool maligo, di ba pundo ag tubig, insag mapuwa-puwa ko no. Hoy. Mo nang pwede na siguro garis dagat. Pwede na siguro lang na ba. Gahapon gud kay hunasan, mo tong nakapanginhas. Grabe man dyan gupuha guys, gitintal man gajud kus tubig, lami man jud isahom. Tibugsok siguro ko dani ron. Mo to gamang gipuy-an guys to A few moments later. Guys, balik ko diri sa mong room guys, kinita ko conditioner kay muligo us dagat to daw kanang conditioner sa tanang kaliguanan. Ang mutang ko conditioner diyan usahan ko sa dagat. Mamay lagi tudlo. Mutangan ko nudaan ay muligo. Kay o man nagligo dagat gud, mo ni problema lagi kong parban-riban. Ay kag ko nila mayon kay taon sila to kasamsam. Tangan na gamay ag tumoy ba. Kay erong di ka dyan madao. Kaya hindi makuhaan mga pungtun. Ja. Nawa pag ang pagge ba? Ang tanay paggean. Inaano lang na yung bigo. Yan na, paggean. Ngitas ako sa pagge. Okay guys, nakita na nagang pagge. Ay, kaspa ko ba? Nagkatabaw kaspa eh. Yan na rin ko mga maligo, mag-t-shirt ako. Among dad-un to guys, kaya ron kakita po mas dagat. Ang among dad-un kaya libog way init. Gandam sa kong towel. Kaya ron isod na ho. Na ako'y towel. Agay, magkuan sa tayo ko. Magandam sa kusahang inisan. Kaya yung inisan yun siya. Apil minurog sang galak. Kaya yung inisan yun siya. Padung na ko sa dagat guys. Si Mayor raman to ang nakita naglang-ilangan. Hakastiri. O amastiri mag pamiaw. Basigo pa siguro ning bakod. Or hani ba? Dang, maligo mo dang? Hi be, good morning be. Hindi ka maliligo be? Maligo ka dun bikaw. Hamastiri dang? Pagkatapos maligo sa ano. Hastiri? Oo Uy, wow. Adug palamlam diha. Dara kas dapin pagkamang-kamang. Gahapon kay Di ko maklaro?
Dali na kadang. Sila na. Oo, kunin. Kadang kanina dia. Tir. Ano ni Tir? Langan ta. Sige, ikaw ako din sa langoy. Asa mo ko wala sa ko? Ano ra kadang? Go, sige, go. Tama na dagan niya. Ako din si dagan. Langoy ha? Ano sa pudong niya? Sige. Yeah. Dari ako an. Dang. Dari. Ready? La sige. Go. 1, 2, 3. Go. Nakamaw din mo langoy, di ba? Ano mo basta? Naglakaw mo kapur. Asa day pailaila ninyo guys kay. Wa man day mo kaila padaan eh. Aga ba siguro kaila na kay sikat man ni Daris Bukol. Dito ho. Sikat ni ay. When it comes to makeup artist man eh. Si Jadi IC, kung pailaila. I am Pablito mga yaay junior. Sa gikan sa San Pascual Ubay Bohol. Nag-ubay ra ni guys, silingan kami dani. Yay! Pablito mga yaay. Mga yaay. Junior pa jud. Ano man ang sa naman eh. Junior naman lagi. Buat, ano pa kabayuta man jud na ako. Ibaw, naman gina sa jeans ng kabayo. Jadi ay. Daan na. Kay ug kuan man ni magpulis ra banta ni siya. Ang ra ba kay masaktog barod ba? Police woman. Karon, police woman. Ana na lang jud. So katong ganahan magpa-make up. Salamat. Sa Asas Bohol. Pwede rin siya kontakon. Dahil batang ra laman ng hagidyahan. Number na lagi kontak number. Naan po. Batang na hada kontak number. Facebook pod. Ay, Uy, salamat. tanawa rin yung gidang FB. Kanara to gidang mga trabaho. At kamo na yung mudad. Ug moangay ba mo sa gidang trabaho. True. Kanara to gidang display no? Pang-display. Kamu na ibahala. Salamat lang. Sige na, pimungutan na maglaban na magkamuwi. Nag-respect. Oh my God. Daga pa ba nag-video na? Take it. Ay, sorry guys. Wala dyan may pag-asa. Ano, pag nga na, magkakitagandaghan. Yes. Di mo dyan gitudo nga, mag-nga na kagsanihan, maingit eh. Wow. Na Maingit-ingit siya. Tingil na so. Bulbula ni oy. Tamara to guys, Salamat. hindi pala ninyo. Mga ni Zay, magkabandari gago, kuguko na rin. Uy, niligo ka lagi ng sinten. Talawan. Uy! Asa talawan? Madang, utang-puli lang. Gaya nagkawasak yun. Bitaw guys, maligo-ligo sa Midari. Kodang, ligo lang. Ikaw, limsi na ninyo slikse. Di, dahon rana. Dahon. Ano ba yan? Ang arte naman. Nagsiis de kadai. Dang yung siis dang. Patanawa ta dang. Naghiwa. Tanawa. Mami pura mi ka uting oh. Di ko na kay di ko kadaog yur. Kamu man si pareho kada ka. Kamu second. Ajudang sidang kay di ra man ka maog langoy. Tuluran ba kasi gundog utong dana. Buha na tuog pa. Mamaisa na naman. Lagi slipper ni lutaw na. Sayaw lang sa uban. Kami yung tani gwapo yung mga sayo. Kali kay padung na muhunas. Para mo kasi kasugsugan. Uy, sugsugan. Abe, ligo be. Ligo aja ngaradang kay batus makan. Nawa way batasan. Terus layor paliog yor. Terus paliog. Tiglog paliog batiglog. Adus jabuhi eh. Kay mahadlag man jagbuhian. Kuha na naman ay kaya di mo panahibutan. Di gaan ra man gud basta mag-arsa nas dagat. Kabuulan yan. Wa man koy bugaton. Buno palayan. Right, buno. Hala, aja ko na gamit agad ang ismagon. Mabot kay naslam di ra mo ka manglangoy. Okay guys. Di kabe. Enjoy na medari ligo. Labugway init. Isnoy naman siguro wa pa. Pasod lamig trabaho yung munisipyo yor. Bidag inata ng laom. Yor, pasod lamig trabaho sa munisipyo. Dito ka lang sa akin din ay magdunta sa ilalim Ajobi. Magdesisyon ka ng maayos, be. Wag, kasi pag natukaran yan, natumba kayong dalawa. Para mo ba sa ihulo mo? Wag, be. Kahit na anong mangyari, huwag kang sumama dyan kasi ano ka sa disgrasya. Pahamak ka lang, be. Papahamak ka dyan. Guard ka? Kaya ito, kuhaan na lifeguard. Guard. Wala may tigbantay, lifeguard.
Shout out sa mga akro niya. Labi na sa Damaro Chapter Santo Niño. Okay. Le Avenido. Okay. Abinido na yung apelido? Oh. Okay, salamat le. Mao to ijagi kuan. Alpa Caparo sa Santo Niño. My brother, long live. Long live. Di ka maligo, brother? Magbantay ra ka na mo dare? Yeah, ako may kuskuan dire sa Coast Guard. Salamat. salamat po. So guys, nahaman ra gid sa ligo-ligo. Gani uli ko dare kay. Ang giapas si Undoy kay mamahaw mi. Dili man kuno sa mamahaw. So again, magpasalamat ko ni ate nga gitagaan ko ni sa birthday treat nga ni. Alingawa. Ingaw ka adto. Uy, nansam na yung nangalain man. Murag nakuha na niyang cellphone guys. Murag nauna po dani ag beauty. Kining hamis man. Daghan na takong bugas. Binuang. Na isda guys da. Isda binuwad. Hi guys, maligo mi swimming pool. Babe, gusto mo puntahan kita dyan? Punta ako sa'yo. Ingat na lagi. Namibitaw ka dito. Hindi namin kung gari ka magduwa mi kliksi. Guys, maligo mi daring kliksi. Ari ramis pang bata. Kaya aron na dyan kauban. Gawin na, Bill. Ayaw mo lang magaling ka lang, uy. Hindi. Yakap na kita. Welcome. Nana pa do? Hinga nang talang naghubo. Bawa tayo naghubo na tayo. Yun. Baka na? Tayo maghubo pa ko tayo. Bahala mo. Ano ito nga pabarat ko na pabarat. Bugaro. Lam dari be? Timan. Tingha. Ha? Naghukas ko. Ukas. Ano man ang hitpagara? Maghukas ka. Bay labot na. Pagkanti mo na ka. Sige, sige. Linya, linya. Ubas ni Ron. 1, 2, 3, 4. Ano ranite? Balik, balik. Sige, bro, kalami. Hindi mo mabel. Ano na? Ano sa tayo? 1, 2, 3, 4. Perfect! Perfect daw mo makansada. Pakulimpik! Perfect. Ito nga dahil. Wala sa kang istorya. At naka Japan. Final. Go! Ready na ko! Final na, substitute. Tuloy na to, di ba? Yes! Bye. Bye! Bye, una ko ninyo. Nansan naman na yun, no? Tukat-tukat naman. Alright, guys, man ako. Uli na ko. Kaya mo check out namin. Alas 12. Ja, hapit alas 11. Sakto dyan, makailis ko dyan. Kuan po, paadong na doon sa magamit. Dang! Gihuwat kanila. Ay sa, kay maligo sa kuno marito swimming pool. Dato, gihuwat kanila. Di na, kaya susi na. Muli na ta. Tiri. Hi guys!
normal life na po, nabalik na ko na rin ng uploadanan. Anja, kananay. Salamat tayo sa mga ning like ug ning subscribe ug sa mga ning share pod. Salamat ninyo ug salamat sa advance greetings ninyong tanan. Ja, dakanang pasalamat sa nag-sponsor na mo dito sa pagstay na mo dito sa Island View. Salamat ka Achote. Words are not enough to thank you. Kaya na-enjoy mo. Arlipad na mo. Di ka bayran og kwarta bitaw ag mga memories nga among nahimo dito. So salamat ka Ajo. Karon guys, busy na po dahil karon kay tomorrow is the wedding of Ondoy's sister. Kaya nimdo mo katong atong giprenaapan. Ja, kananay, syempre mo tabang-tabang po tayo nga nakakauban po na mo sa church. So, I think aniratama na gatong vlog for today guys. Daghang salamat once again. God bless amping mo gahaman mo karon.